Usa ka aktibong pulis sa Sapang Dalaga sa Misamis Occidental ang gipailaom sa restrictive custody. Human na nion og pusil samtang gingong lango sa ilimnong makahubog sa Dapitan City sa Zamboanga del Norte. Ang panghitabo nakuhaan sa CCTV. Si Cyril Chavez sa detalye. Viral kini nga video karon sa social media kung asa makita ang duha ka lalaki nga nagistorya gawas sa usa ka tindahan. Taod-taod kalit migawas ang usa ka lalaking nakasando ug makita nga nagabutang og magazine sa iyang dalang pusil dayon kasani ini. Gilayon niyang gikumpronta ang lalaki kinsa milingkod sa bangko sa tindahan. Nagpadayon ang ilang panagstorya ug pagpanion sa lalaki sa iyang dalang pusil. Hangtod niabot kini sa storya nga kung amigo ba daw kuno sila o dili. Amigo tayo! Ha? Amigo tayo! Ha? Diyang nahulog sa bangko ang biktima. Gibalik gilayon sa lalaki ang pusil sa iyang pantalon. Bibundot mapagbalik ang sospek sa iyang armas, human ang pipila ka tinubagay nila. Apan nauwang ra kini diyang miduol na kanila ang usa ka babae. Wala madugay, makita gilayon ang sospek nga nangihi sa atbang nga bahin sa tindahan. Og taod-taod, kalit midagan ang biktima padulong kaniya. Dayon tuklod, rason nga nahulog sa kanal ang sospek. Gilayong midagan ang biktima papalayo sa lugar. Matod sa Police Regional Office 10, adlong Domingo, pasado alas 8 sa gabi, nahitabo ang insidente sa Barangay Antipolo sa Dapitan City, Zamboanga del Norte. Nasayran nga pulis nga nakadistino sa Sapang Dalaga Municipal Police Station sa Misamis Occidental ang sospek. Sa susamang adlaw sab human ang hitabo, gilayong misumbong ang biktima sa Dapitan City Police. Giadtuan sa PNP ang lugar sa nahitabuan. Lakip na ang Sapang Dalaga Municipal Police Station apan wala ang pulis nga gireklamo sa lugar. Nga allegedly miadto siya sa maong sa gawas sa tindahan ug nangutana siya sa maong police officer kung asa ang iyang amigo nga kainuman usab sa maong police officer. And dito tungod allegedly he was under the influence of intoxicating liquor. So ang ilang istorya is miresulta kini sa mga paglalis nga miresulta gayud no sa makita na sa video sa pagkasa sa maong armas o pagtiun niini ngadto sa maong sibilyan. Adlawng Lunes, gibalikan sa Dapitan Police ang Sapang Dalaga og dito nila naabdan ang sospek. Gilayon kining gipailawom sa restrictive custody o gidisarmahan. Mikooperar man hinuon kuno kini. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang sospek lakip sab ang biktima. Transfer sa PIHAS sa Misamis Occidental Police Provincial Office under restrictive custody while his padayon ang ato ang pagkandag og pre-charge investigation aron atong masuta ang iyahang administrative liability no sa maong panghitabo. Pagpasalig karon sa Pro-10 nga isolated case lamang kini nga kaso. Before this nag-viral kining maong video sa social media, aduna na gid kitay action nga gihimo. Nagpasabot ka na that we will not tolerate, no? Dili nato konsentihon any misconduct, violations of law, violation sa ato ang policy, sa atong code of conduct, no? Dili ka na ginatolerate sa Pro-10. Kauban si Jaybert Pairan, Cyril Chavez, 1 Mindanao.